Okay, so since human-human naman mo sa inyuhang chapter 3, no? Ang inyuhang questionnaire day kay hopefully sa Friday mahuman niyo na siya maski before midnight masubmit siya, no? Kay para ini-comment sa webinar, no, ma-check na to siya. Unya mohatag na ko go signal hopefully by Monday makaagto mo sa school or mangutana ko kung ano availability ni Sir Abiliar kay ang inyuhang kulang walang i-share screen. Naa naman mo actually yung methodology naa naman. Ang inyo lang more ni inyong ipa-check class. Ang ha. Sticky notes na lang. Okay. Lampadak on. Ang inyong ipa-check unya dai mahuman na ganyang questionnaire is the questionnaire itself if okay ba siya. Ang paghan-ay ninyo, no, kay Sir Abiliar kay dili lang ako ang mag-check ana ni duha mi sa statistician. Once ma-check niya ang questionnaire ninyo para makahatag siya og statistical treatment. So unsa nga formula ang gamiton ninyo to interpret the data from your survey. Kaya di ba, nahumanan mo sa questionnaire niya. For example, nahumanan mo sa test of validity o test of reliability. Pag survey ninyo, anak class, ang results na sa inyong survey, nyo man lang i-compute using a certain formula. So either simple percentage, kung 5, 4, 3, 2, 1, man siya, o niya, appeal pa dyan na may inferential questions, na pa dyan tayo ANOVA, t-test, z-test. So, muatag si Sir Abilier og statistical treatment. Mo na yung pangayoon sa iya, ha? Followed by ang questionnaire na ipakita statistical treatment followed by unsa nga sampling method or sampling technique di ay. Kabalo naman mo gamit ay sorry pang spelling. Kabalo naman mo gamit di ba og Sloven's formula. Gituluan na ta mo atong last meeting no ato na i-review niya karon which is mo ngita mo og sample size. Lahi man to ang sampling technique sa sample size, di ba? Una, mangita sa ka sa sample size pila sa 1,000 ka buktawo ang ako ang kwaon as respondents. Pag for example, mukuha kag 350 ka buktawo out of 1,000. Usa pa ka mag-decide unsay sampling technique to identify kinsa to sila. Diba? So ang sample size is how many, sampling technique is who kinsa akong pilion. 'Di ba? Kay last time naman tay kanang klase ato nga mupili ta sa tong mga respondents by paroleta, 'di ba? Nga taga na to silang number, nya 350 ra man ato ang kwaon. So magparoleta ta kinsa to ang mabunutan, mao to tong himog respondents. Nya kuto bra 350 ka buok kay base sa to ang sample size. Diba? So nakasabot. Yes, dam. So, 'di ba, sampling technique inyong pangayoon kay Sir Abiliar kay dili na ka mga sample size inyo na lang i-compute Sloven's formula pero ngayon lang mo og second opinion ana pod ko sir nag-compute mi Sloven's formula sakto ni. So tanan nga statistical kuan class so methods like nagkuha mo sa sample size, sampling technique, pangutana jud mo kay Sir Abiliar kay statistician man siya no. Ang importante man na nga dili lang si research advisor ang naa sa research, naa po tay grammarian, naa tay statistician no. Magpares jud na silang tulo. Research advisor, statistician, grammarian. Si panelist inig ka oral defense na siya mutabang og check if sakto inyuhang work. For now, wala pa man tay grammarian no kay ako lang isulan kay basin madugay man gud kung ihatag nako kay Sir Allen. So, ako na lang pud ang mo stand as grammarian ninyo kay mogamit ra man pud ko og Grammarly. Okay? So, mo ni inyong pangayoon niya kay Sir. Questionnaire, statistical treatment og sampling technique. Kung probability, asa ba within sa probability or non-probability sampling ang inyong gamiton. Unya ipa-check na lang pud niyo statement of the problem.
So kaning tanan, upat. Mo na inyong magdala lang gyud mo og laptop, ay lang mo pag-print no. Pero kung maglisod gyud ni si sir, print lang mo sa inyong statement of the problem o questionnaire. Wala na ang i-print ninyo ha, ang statement of the problem o ang questionnaire. Um, Pangutana jud mo ana ni Sir Abiliar ko, "Sir, mangutana pod mi sa mong statistical treatment." Nya mo lagi siya nga, "Unya na lang ako ihatag." Ina nga, "Sir, kay mag-pre-oral man gud mi sir, kinahanglan jud nga makabalo mi daan." Kay mo na natabo no, wala siya kabalo atong sa senior high nako last year class. Wala siya nakabalo nga kinahanglanon jud dapat sa mga senior high makabalo silang sa statistical treatment or say formula gamiton pag-solve sa result silang survey. Kaya tungod abi niya nga dili ra mo undergo pre-oral no diretso sa final kung nga sir moagi mo gud sila og pre-oral or proposal defense. So mao na siya. So sa inyo hay ana lang no, mo ninyong i-prepare inyong questionnaire, print lang mo ko sa kakopya og statement of the problem. Then pangutana mo, "Sir, okay na ba ni among questionnaire? Okay among statistical treatment? Unsa among statistical treatment gamiton, sir? Unsay formula among gamiton? Sir, unsa may angay nga sampling technique, sir? Mag mag-stratified random ba mi? Mag simple random, mag systematic random sampling, mag quota sampling?" O pangutana mo. And then, ko, "Sir, kanang nag-compute pud mi sa sample size using Slovene, sakto ba ni ang number of respondents?" O mo na niyong ingon ha. In the statement of the problem, ipakita po ninyo if sakto siya. Okay? So, naraha sampling technique, ask sir for the appropriate sampling technique. Dayon, statistical treatment, ask si Sir Abiliar. Questionnaire, naa naman mo ani, ipa-double check ra. Mag-take note ra mo class sa kung gisulat diri sa sticky note. Ulo di kay siya kadakuan, ako lang padakon ta. Naku, mapadako mong gud ni kay sticky note. Wala jud ni siya, di ako mapadako. Sa statement of the problem, ipa-double check ra pod na naman mo. Ang wala ninyo statistical treatment og sampling technique pa man. Dayon, sa paganito, ipa-check pod ang inyong sample size if sakto ha. Sakto pag-compute ninyo. Nag-take note ra mo, fourth year. Take note ni palihog kani siya akong gisulat. Nakopya na. Angeli. Manadam. Okay, very good. So, mo ni ha, next week na lang ni. Unsa tanday? Okay, very good. So, next week na lang ni class, unya na lang ni ninyo ko anon, unya na lang ni ninyo ni gayakon after na sa webinar para ka-focus na sa tong mga tasks sa webinar no. Kung mahuman niyo sa Friday maski mga Lunes dayon no, Lunes or kon kay para makapacheck mo ni Sir Villar og sayo-sayo, ma-edit pa ninyo before hinumdumi December 11 no, next week Sabado na ang deadline. Mo na ni siya inyong finals. So next week para makasubmit mo sa inyohang ang purpose nga gipasayon ako og submit no dili sa day sa finals class ngano December 11 kay para ma-check pa nako siya and ma-correct siya ninyo before ta mag-sem break. Okay, so para dire na lang mo mag-correction kaning semana ha. Wala na tay finals exam no mo na ni siya. Dili naman ta ka pre-oral kay kulang tag oras no. Ang inyo lang buhaton ani within the span sa semestral break, um, mag-meet mo, sige, no, pwede mo jud sige jud siguro no, mag-set lang mo adlaw nga mag-meet mo before January 10. Kay January 10 man ta mo balik. Kay mag-practice mo no, kay mag-pre-oral defense dayon ta by January 14. Kung available no nya wa man si Miss Jen kay manganak naman siya, ngita lang ko og lain. Dapat diri sa San Carlos.
team ko na ko pwede makuha Sir Gibson, wala pa siya masters or unit sa masters, kinsa man akong pwede makuha. Mga tanong ako ni Miss Jen, kinsa ang mo sit in no, on her behalf. Dili na ko kon si Sir Melbert kay dapat LGU manggod kung kinsa to yung panel pag title hearing, mao man siya pun sila pag pre-oral. Madungagan ra tag usa inig ka final oral. No, pre-oral pud madungagan ni tag usa. So si Sister Cleofe, Sister Sally, si Jen, Miss Jen, mudungag pa jud kog usa. Since si Kuan. Sa may lain nga tourism graduate. Mag-ask lang ko. Sin ako ang kauban sa ano. Kay agritourism man to iyaha. Pero mangita lang ko og other panelists outsider nga practitioner jud dili lang sa academe kana siyang gatrabaho sa city tourism kay usually kung sa academe puros na dapat inyuha man gud is dili academe based inyuha man gud is sa kuan problema man akong ginaproblemahan man gud is dili sila familiar sa tong format ba nya basin i-major revisions unya mo. So mangita lang siya ko og lain nga mo sit in as panel member. Usually man gud mga teacher sa CSR nang ginakuha. Try na ko si Sir Mel if mo sugot siya. Sir Mel. Dayon ang mopuli kay Miss Jen dapat taga City Tourism Office. So mangita lang kog usa. Either katong si pangalan ato niya kanang regular na no? So mangita ra ko ana unya. So palihog lang ko ha i-hanay ta ni next week. Di na jud ta mo extend. Oo, Miss Bacornay sakto. Bitaw si Miss Bacornay na lang daay. Thank you kay siya na ako ang kwaon no kay siya may counterpart ni Miss Jendi ay. So si Miss Bacornay, si Sir Melbert no kay teacher man siya CSR nakalimot ko no. Mas may teacher sa CSR kaysa other outsider. And then si Sister Cleofe ug si Sister Sally. Okay? Supposedly gani dili tani ko musit mo advisor nung kay musit in po ko as panel ang program head pero sige lang kay wala may kuan ani nga subject pod. So may siya yung iandam by next week. Okay, para December 11, dito na mong submit. Kaya mo man yung mga kulang ninyo, no? Okay. So let us continue. Mora to siya ang ato ang buhaton no for next week. So let's continue with sampling methods. So last time we were only able to discuss two no. I-review na ko ang video from last discussion, wala ko'y audio. Wala na record ni Google Meet kaya nag-visual pud ako ang Google Meet ato so na parts ito wala na ko na record. Last time we discussed what is sampling, which is we get a sample size no from our entire population. Usually there are three kinds of population. No? We have like the target population jud no or the general population. Like for example, person yung part no nga your study is conducted in Sipaway. So the entire population of Sipaway Island mo na siya inyong target population. Ang inyong sorry. Inyong study population is mapili ra ba abi ka og barangay no or for example mapili ra ka og several barangays nga mo participate sa inyuha nga study. Okay? So mo yung study population. Other instances, pwede po ang study population ang Sipaway Island itself, no? So ang target population abi is in San Carlos City, tibuok San Carlos. Dayon ang study population is ang Sipaway Island. Dayon ang sample size is mukuha ra ka like for example ang mga tao sa Sipaway Island no 1,500 tanang tao sa Sipaway Island. Mukuha ra ka og pila ka buok no based on may formula. So naaman tayo Sloven's formula, di ba? Which is plus
ibutang diri. Kaya diba to get this sample no kayo unta kabalo di ba nga ang target population nato tibok San Carlos City. So the population is ang 1,500 residents of Sipawi Island kay sila raman ato ang studyhan dili man ang tibuok San Carlos no. Kuan raman ang Sipawi Island raman. So let's say you have 1,500 nga study population, no, which are the residents of Sipawi Island. To get the sample size, meaning pila ka buok ako ang kuhaan as respondents kay if di man ako pwede kuhaan ang 1,500, di ba? Kay it's too big, no? Dako ra kay ang 1,500. So mukuha ra kog sample size from the 1,500 study population. So gamit ta og Sloven's formula. Di ba ang Sloven's formula is n, small n, zoom. Formula niya kasi small n is equals to big N, taas kayo, no? So, divided by 1 plus big N, dayon margin of error squared. Squared na ha, di man ako mapasaka good. So, N here, small n, represent sample size. Kaya nga ito pangitaon, di ba? Di mo ito pwede makuha ang 1,500 kabuok residents sa Sipaway, kaya dako na kaayo. So, the big N represents the population size. So, ang study population na which is 1,500, tanan nga population sa Sipaway Island. E is equals margin of error which we established last time. It's very easy to determine. No, we will just minus our confidence level with 100%, which is the pinakataas jud nga confidence level, and then that will be our margin of error. You usually determine your confidence level based on your own decision, no? Like for example, para nako ma'am kay naglanta ko sa kong questionnaire and all, I'm pretty much confident nga gamay ra ang error or gamay ra ang mga sayop-sayop sa ako ang questionnaire, sa akong study. So I will provide a confidence level of 98. So 98% ka confidence level nga imong determine minus the pinaka-highest confidence level which is 100% is equals to margin of error of 2. Dili ta mag-negative ha. Tura na. Dili ta mag-negative mo. 100 minus 98 lang para di ma-negative. So ito na daw yung i-fill in ang mga data, di ba? So N sorry. Unsa man to ang big N population size? So 1.5, di ba? Kay 1.5 man ang total study population sa Sipaway, no? Kay mo man ang number of residents gapuyo dito. Divided by 1 plus, so unsa man tong population size balik? 1,000 o 1,500 multiplied by margin of error 2 to the power of 2. So naon sa nimo parentheses no kay PEMDAS man ta. Wait lang kay ay. So 4 na siya. Times sa nimo i-plus. So 1.5 times 4. So 6,000 plus 1 o 6,001. Dayon 1.5, unang sa mas baba 1.5 divided by 6,001. So naata mo gawas ta og number of 0. Kada ko ra pud sa 0.2499.
Ano 0 point? Ay, wait. Dako ra kaayo ang 98 ka margin of error. Hulog og 0.2449. Ay, okay. Mo di ay tingala ko. Sorry, sorry. I did a mistake di ay. Tingala ko man nga dili mao. I have to convert this into kuan pa, into kuan, what do you call this? Decimal. So sorry. Going back, no. Tingala ko, so sorry. Let's go back di ay class. Ayos ito sa margin of error. We cannot convert this into percent di ay. We have to convert this into, tingala ko na ko, magnaman ko yung step nga na miss. Kalimot ko da. We have to convert this to 0.02. Okay, dili ta pwedeng butang 0.2 ha, kaya that would automatically be 20. So 0.02, hay, kay mo din siya ko nalimtan nga step. And then 1, I had to retrace my steps di ay. 1, 5. Kaya ako lang i-trace mo, dili to mao ang result niya. Dapat makakwanta og whole, dapat na ay whole number na ay kuan sa pikas. Hindi siya pwede dapat ma-zero. 1, 5, 0.02. And then multiplied by self. Wait lang. I had to retrace. Nagunahuna ko asa ko dapit na nagkulang kay dili mao. Wag na siya dili mao. So 0.02 times 0.02 is equals to 0.00. Oh, that's tulo ka 0, 4. And then you multiply that one sa 1.5. So 1.5 times 0.0004 is equals to 0.6 plus 1. So 1.6. 1.6. So 1.5 divided by 1.6. Okay. So 1.5 divided by 1.6, you will get a sample size of 937.5. So of course, unsa tong buhaton basta 5 plus, do you round up or retain it to kuan lang 937? Kay dili wala may such number, di ba? Wala may tao nga 937.5. Dapat whole number jud ta. So do we round up or not? Knowing that ang iyahang kuan sa decimal class is 5, then we will round up to 38. No, 938. So 938 correspondence ang inyong sample size nga kwaon out of the 1,500 nga total population. Just mo ni. Population size ninyo. 1,500. Okay. So mo ni no 1,500. So 938 inyong kwaon. Okay? So meaning out of your study population of 1,500, you would only get 938. So this is the Sloven's formula to get the sample size. Sloven's. Dili ni sampling technique ha. Ang Sloven's formula is to know how many are you going to get for sample size. Pars ani no pila ka buk ako ang kwaon. Ang sampling technique is kinsa ako ang kwaon. Sampling technique kato akong gi-discuss last time no. Systematic or
simple random sampling ug karon stratified random sampling. Nakasabot ra class? Mga pangutana. Hello? Naapa mo? Questions? Wala na. Okay. So, that's for Slovens, no? We will proceed with the sampling technique. So, wait lang. Pwede mo maglibog. Remember last time, we have discussed only two pa man, no? Na atay probability and, dili na lang ta kay para we have probability or random sampling and non-probability sampling. So gitunga siya into two, di ba? Ang probability sampling class, you would use a certain method or formula just like what I taught you last meeting, no? Para sa systematic random sampling nga i-divide nimo ang population size sa sample size, 'di ba? You also have the stratified random sampling. We will use a formula of dividing the total sample size entire population multiply by population of subgroups, which is we will discuss this morning. Hanggang simple random sampling nga wherein magparoleta ta, 'di ba? We will pick them randomly according to assigning them into different numbers and then magbunot-bunot ta. Okay, that's probability. So, in probability sampling class, you allow all of your respondents katong 1,500 to have an opportunity to be chosen. Remember, in your study sample or study population, di ba, you have 1,500 population sa Sipaway. Muna sila tanan, no? Gapuyo dito. Unya, pag compute mo sa Sloven's formula, imong sample size is 938, di ba? So 938 ra imuhang kwaon, pero it doesn't mean nga katong dili makuha, wala sila equal chance nga mapilian. So with probability sampling class, you provide an equal opportunity to the 1,500 respondents nga mapilian to be included in the 938 sample size. So unsa man na siya, no? We have the simple random sampling wherein, di ba, 1,500 kabuk tanan tawo sa Sipaway. Tagaan nimo silag number from 1 to 1,500. Sakay. So, pag manhatag ka nilag number, 1 to 1,500, magbunot-bunot dayon ka. Ngayon kanila, okay, so 1,500 man mo tanan, no? Pero 938 ra among kwaon gikan sa inyo ha. So, magbunot-bunot mi dire og 938 ka book numbers ang mabunutan maoy apil sa sample size. So, muna siya, no? Simple random sampling. Pwede ka magbunot-bunot or paroleta, no? Pero kana siya manual na siya class. Naamang pud tayo technique ana no nga kuhaon nimo tanang pangalan sa 1,500 residents sa Sipaoy Island, ibutang nimo og Microsoft Word Excel, dayon mo gamit ka og function nga rand between, RANDBETWEEN, no? Rand between. Igamit nimo siya nga function para mag-select sila og 938 participants. Nya katong mga pangalan nga mapilian mo tay ma-appeal in your as your sample size or respondents. Okay, that's simple random, no? Assigning them numbers and then magparuleta ka or bunot-bunot, no, to see kung kinsa to ang mabunutan nga number mao'y makasulod sa 938 na respondents or sample size. That's simple random. Then you have the systematic random sampling wherein we divide the population size to its sample size, 'di ba? So like for example, no, you have they call this you have a total population of 1,500. Ito ibutang ha, 'di ba? Ang total population nato sa Sipaway is 1,500. Yan, nag-compute man ka sa Sloven's formula kanina, di ba? And then, dali mo nabalaan nga 938 ang imuhang kwaon nga sample size. You would get the interval here, the sample interval.
K equals. Okay. This is for systematic. Sa klase na nako ni last time, review lang ta. 1/5 divided by 938 is equals to 1.5. Unya, wala may such person as 1.5 ano ni? Ang result is 1.599 man gud. 1.599 so kuno ikuan. Wala may such person as 1.5 class no, sa to na lang nang i-round up no kalas kay every first person no. So may mo siya og 2 instead of 1.5. So every second person, this is your interval, sampling interval. So for example, every second person in your list, like you have 1,500 residents, every second person on your list, mo ni mong kwaon. So, kani third man ni, no? Every third person man ni siya. So, on every second, kay, your interval here, divide man ni mo 1.5, so 938, 1.5, so 938. Ang answer is 1.599 kapi, no? Taas-taas man to siya. Imo i-round off, so himo siya og 2. So, meaning, imong interval or sampling interval is 2. So every second person sa imuhang list of 1,500 residents sa Sipaoy Island, mo na imong kaon as respondents. Okay? So every second person, so si kuya, sunod kani. So magnumbering kanila no 1 to 1,000. And then kato siya no kay bunot-bunot kani is by interval, every second person. So kani si kuya ang appeal, kani siya, dayon kani siya, dayon kani siya, no, every second person. So alternate siya pagpili. Kanu sa kamuhunong og pili sa every second person once maabot na ka og 938. Kay 938 man ang imong sample size. Okay? That's for systematic random sampling. Okay, so nakasabot ra class. Questions before we proceed? Wala na yung questions? Wala lang. Okay, let's proceed with... okay, wait lang. Search ako yung example para ma-illustrate na ko ang stratified ta. Did we finish with stratified random sampling? I think we did not finish last meeting, no? So, we will... lang for a while, class, ha? Asa man tong example? Pili sa example class kay by cluster man gud ni siya, by groups. Okay, nara. Kay related ni si stratified random sa cluster per lahi lang ilaha no. Heterogeneous ang kay kuan. Heterogeneous si stratified compare ni kuan, compare ni cluster nga homogeneous siya. Okay. Okay, so for example, going back ha. Lain na po din siya. Kaya di man ako kuan og per cluster god. So atong ibutang nga
you have a total population of 120,000 in um like mga employees sa imong company to na ibutang. Okay. So nag-conduct ka og study sa imong mga employees based on ilahang satisfaction, no? Kanang imos lang survey class ba if how satisfied are they sa pagtrabaho sa imong company. And you have different branches in the US. So you have five branches, no? You have a branch sa Washington, sa New York, sa New Jersey, sa California, o sa Kansas. So, you have a total of 120 employees working for you. You would like to know if how satisfied they are with their job sa imuha nga company. Yeah, di man nimo ma-survey tanang 120 class kay gadali man ka to get data, no? So what you're going to do is you are just going to get like a sample size and sila ra ang imuhang interviewhon. Pag compute nimo class gamit ang Sloven's formula, which is mo ni, no? Pag compute nimo sa 120,000, nag-compute ka mo man ni ang study population, no, 120,000. Pag compute nimo sa sample size, ang ninggawas is 12,000, meaning 12,000 ra imong kwaon nga respondents from the total population of 120. No, 12,000 ra. Sa imong buhaton is mo ka nga, okay, so 12,000 ka book employees ra ako ang interviewon out of 120. At least gamay-gamay na lang, no, dili ang anak kadako nga maabot siya tag 120,000 ang interviewon or i-survey. Ang pangutana dira is unsaon ako pag-distribute og fairly. Okay, knowing that I will only be getting 12,000 employees, nya kada branch lain-lain man ang number. Na ay 38,000, na ay 19,000 ka empleyado, na ay 26,000, na ay 20,000. Unsaon ako pag fair og pili nga equal ang pagpili nako sa mga employees gikan sa Washington, gikan sa New York, gikan sa New Jersey, gikan sa California, gikan sa Kansas, nga maabot sila 12,000 pero all are given equal chances to be picked out of this. Okay? Maragod nag-parse na ko. Ginahan ko makabalo if effective ba ang ako ang pagtudlo sa senior high sa research. For me to know that, ako ang i-interview ang upat ka strands, no, which is TVL, STEM, ABM, o UMS. Upat man ang ka strand sa senior high. Ang pangutana dira is, ang total population nila is 1.5 atong ibutang, no? Ato lang kami itong example kanina. 1.5 sila tanan nga grade 12. Di man ako pwede kwaon to ng 1.5 ka book respondents kay sobra ra pud kadaghan. So kung gibuhat, nagkuha ko og sample size, 'di ba? So ang ninggawa sa sample size from the Sloven's formula, 938 ka respondents. Kanang 938 class, unsaon nako pagpili fairly from ABM, UMS, TVL ug STEM nga maabot og 938 pero tanan strands na equal chances. Mo ka i-divide na lang nimo by 4, ma'am. O pwede, no? Pero we have also another method for that, no? Which is the stratified random sampling. Ang sa stratified class, sayon ra ang formula, pero tagsa-tagsaon nimo siya. Kato, dinalian man to, no? Mura man to og ka ng dinalian nga way nga pagpili, no? Nga i-divide nimo by 4. Para makabalo ka pila imong kwaon for each, no? Para equal jud nga number. But here is in stratified manggod class, it's more of like this. Dili equal amounts na ay tagduha, na ay tulo, na ay upat, but they're randomized, meaning random picking. Okay. So again, going back to the business, no, you're only be getting 12,000, no, and you have to make sure that mukuha ka og dili equal amount but at least equal nga pagpili sa mga employees from the different branches nga maigo sila og 12,000. So we will proceed with stratified random sampling. Atong unahon og compute ang population sa Washington. So out of 120 ang population sa branch sa Washington is 20,000 ilang mga empleyado, no? So 20,000. Take note of that, ha. Okay. The stratified random sampling class, stratified.
has this formula. Total sample size, which is katong 12,000, divided by entire population or total population multiplied by, so ang result anino, usually diri man na siya. Ang result ana niya class is i-multiply by, dili ni mo ang formula ha, ang formula supposedly ani is mo ni. Mo ni total population divided by entire population multiplied by population of subgroups. Wala ko masya mabutan this kilid good kay wala ko yung blackboard. So multiplied by, saba kay mong iro eh. Gara po ding, gara na nung buyagon. Multiply yung population of subgroups. Okay. So ang ato sang ato sang ilista ang mga details no usa ta mo compute. So total sample size, pila man to ang kaunon sa 120,000 class? Pila man to ang kaunon? Pila man ang sample size sa 120,000 nga total population kanina? Hello? Ipanubag mo. Unsa man tong ang kuan? Unsa man tong sample size sa 120,000 nga population? Isulti na ba ako to kanina? Pila ang kaunon sa 120? Hala. Palihog ko og answer fourth year. Pila ang sample size? Pila ganito ang kaunon sa 120? Di man to pwede i-survey ang 120 ka buok respondents. Mukuha naman tag sample size. Insulti na ko ato kanina. Hala ka lutang. Asa man mo? Ako na tong gisulti kanina na ato sa inyong tubangan. Pila ang kaunon sa 120? Hala. Pay attention good mo kay para maka-remember mo. Naara dili the sample size is what? 12,000. Ingon ako ninyo kanina, nagtagbo na akong explain to kanina per kuan. 12,000 ang sample size. Dili man na to pwede kwaon ang population, entire population of 120 kay daghan kaayo. Asa man di ay mo na naminaw kanina perti na akong discuss atong per branch sa company na ay total population is 120. Agto ta sa first company branch ang Washington. Pila man ang iyahang population sa kato nga subgroup? Pila ang population sa Washington nga branch? Duol ra sa 120. Nara kay kwaon dira. Nga usa ka digit. Hala, wa na minaw. Research ra ba niya pagkauman computation. Nara kay kuano sa ka digit sa 120. Pila man to ang kuan? Population ni pangalan nato niya ay. Ni Washington nga branch. Daghan man to sila nga branches, di ba? 5 ang atong pangitaw na sa Washington. Naapa ko. Wala lagi manubag nako ay. Wala gud guro mo kasabot ay. Baliko na lang nako to. Hello.
Hala mag-open cam ta ini kasunod klase ha, di na jud ni magsilbi. 20,000 ang population sa Washington. Mao pa pagsulti nako diri kanina o nga ang total population sa imuhang tibuok empleyado sa imong kompanya kay 120,000. Di man nimo siya pwede i-survey tanan kay dako ra kaayo. So pag-compute nimo sa Sloven's formula, diba niingon ako diri nga mag-compute mo sa Sloven's formula to get the sample size kay dili man pwede nga pamati ko. Di mo kasabot, sulti mo kay para akong balikon. Kay dili man pwede kuhanin mo ang 120,000. Dako ra kayo siya nga i-survey. Kamo ko no mag-survey mo 120,000. Maabtan mo og siyam-siyam. Sumukuha ra mo og sample size. Unsa man to ang formula gamiton to get the sample size? Unsa to nga formula? Wala, don't tell me, wala po mo kayo numdum. Mara po mo di si Dory ani, kadili ra inyong memory. Hello? Unsa man to nga formula gamiton to get the sample size? Fourth year. Wala ginanubog. Wala, way nabilin. Balik ta ha. 120,000 imong total population. Mukuha ra kag sample size kay dili pwede i-survey nimo tanang 120,000. Unsa man ang imong gamiton nga formula to get the sample size? Unsa to siya nga formula? Slovens dam. Okay, Sloven's formula. Diba? Kay, again, no, it is impractical to get 120,000 as your respondents. Mukuha ra ka og gamay nga sample. So, pag human og compute sa sample size using Sloven's formula, you would get a sample size of 12,000. Oh, so, mo niya sample size sa 12,000. 120,000 ang tibuok empleyado niya pero imuhang kwaon ra nga respondents kay 12,000. Dayon imuha pud siyang gisegregate according to branch. So you have five branches sa imuhang company. You have 5 branches and you determined how many employees per branch. So kada branch, ma'am, 20,000 ang empleyado sa Washington, 26,000 ang empleyado sa New York nga branch, 19,000 kabuk empleyado sa New Jersey, 38,000 ka empleyado sa California, 17,000 ka empleyado sa Kansas, total of 120,000. Now since kabalo man ta nga 12,000 ang sample size, so mukuha ra ta og 12,000 gikan ani nila. So gamit ta og stratified random sampling. Okay, so to sang i-fill out no, ang formula niya is mao ni siya class. Balik ta. Total sample size. So ang sample size nimo pila ganito ang sample size sa 120,000? Pila to ang sample size sa 120,000? Ang kanina. Pila ra man ato ang kwaon? Hello? So pila atong total sample size nga kwaon from 120? Pila ganito? 15 dam, sakto. Sample size is 12 ang naa diri. Pero compute ka using Slovens kani kay given example naman guni siya daan. How did you come up with 15,000? Did you compute it using Slovens? Okay, so ang sample size niya is 12,000. Ikan din no, given naman ni siya. Pero again, no, I do not know if that's accurate, no, kaya kuha mo kog sample online.
Pero if nag-compute mo sa Slovens niya 15, then we'll just go with that, no? So, for example ha, 12,000 ra ang kwaon from 120,000. Mao ni mong sample size, 12,000. Hinumdumi na. Total population, 120. Meaning tibuok nimong empleyado, 120,000 tanan. Sample size, 12,000. Meaning mora na imong kwaon, no? Kung nag-compute kag Sloven's formula, so for example, mao na siya ang result. Una sa ta mo compute pod sa subgroup. So ang first subgroup diri class, ang subgroups nga diri kaning lima. Kani silang lima. Ang lima ka branches nimo. Okay. Una na to compute is ang Washington nga branch. Ang empleyado niya class is 20,000 kabuok. So ato siyang i-compute. Total sample size, ang sample size niya, ano lang tangtangon ang total no, kay bisang galibog mo ba? Sample size niya is 12,000 divided by total population. Pila man ang total population? 120,000. So, ang result niya is 0.1. Multiplied by population subgroup. So, una ta sa first subgroup, which is ang Washington branch. 20,000 man na kabuok ang ilahang empleyado. So, i-multiply nimo ang 0.1 sa 20,000. 0.1 times 20,000. You would get a total of 2,000 for Washington. So, 2,000 kabuok empleyado ang imuhang kwaon as respondent sa Washington branch. Okay. Balik na pud ta. Ikausapan niha, napatay second branch, third branch, fourth until fifth branch. Next, we will use the same formula, ha? We will use the same formula. Kani? Same formula for the next branch. Ang next branch is ang New York. So, ang population sa New York is 26,000 ka-empleyado. 26,000. Dili na nimo ni siya ilisan ha. Retain ra ni siya. So, diri ka sa PICAS, New York. 26,000. Okay, balik ta. Sample size, 12,000. Dili na to ilisan ha. Ang mong sample size of population. Retain ra na siya. So, sample size, 12,000 divided by 120 ra Japon. So, kabalo na kapila ang ko ano, it's 0.1. Fix na na siya. 0.1. Balik-balik ra na siya class, 0.1. Asam kay ko 0.1? Gikan ani nga result ha. So, 0.1. Pila naman po to ang second nga branch, 26,000. So, 0.1 multiplied by 26,000. Kay mo man ang population sa branch sa New York. So, makukag 26. Okay, sa ikatulo na pod nga branch, New Jersey. So, 19,000 kabuk empleyado no sa New Jersey nga branch. Kato kabuok. 19,000. So, kanire mong ilisan. Same method ra Japon. 19,000. Okay. Balik ra Japon kani 12,000, which is your sample size, divided by 120,000, which is your total population. You would get an answer of 0.1. I-multiply nimo siya sa subgroup nimo, which is 19,000.
So 0.1 multiplied by 19,000, you would get sample of 19. Okay, 19 ang answer. Okay, sa fourth branch, sa California, 38,000 ka-empleyado. So, California. Isa na po nato ni. Dili ra ni ilisan ha, ang ato arang pangitaw is pila ka buk empleyado kwaon nato per branch kay 12,000 man tanan ato ang kwaon kay mo man na ang sample size nato 12,000 ra atong kwaon nga empleyado out of 120, dapat nato mabalan pila ka buok atong kwaon per branch that will make up 12,000. Kaya ato nang i-compute unya para makakuan mo ma-connect the dots ninyo. 38,000. 38,000 ang subgroup ha or ang per branch. Tas sa tagsaon nimo nag-compute. So balik ta, sample size 12,000 divided by pila ang total population? 120,000. So 0.1 ang answer. Parehas na sila tanan misking balik-balikon pa nimo compute no kay tanan branches same ra man ni kaning sample size of total population. Ang subgroup ra maglain per branch. So 0.1 multiplied by pila to ang population sa branch sa California? 38,000. So 38 ang answer no, 0.1 times 38,000. So ang kwaonon ra nato sa California branch out of 38,000 is 38 ra. 3,800. Kaya ato ang maning gi multiply ang 0.1 sa kaning population subgroup. Okay, ato na punta sa last nga branch. Ang last nga branch kay ang Kansas. Kansas has 17,000 number of employees sa ilaha nga branch. So turning ilisan 17,000. So sample size which is 12,000 divided by the total population which is 120,000, you would get an answer of 0.1 multiplied by the subgroup population which is ang sa Kansas nga branch which is 17,000. So 0.1 multiplied by 17,000, you would get an answer of 1,700. Okay. So balik ha, akong tagsa-tagsaon. Imuhang empleyado sa tanang company is 120,000. Tanan na gi-combine kani siya. Ayaw sa niguno na kani siya. All of them combined in all 5 branches, you have a total of 120 employees. Pag-compute nimo sa Sloven's formula to get the sample size, example ra na ha, I don't know if this is accurate. Ilahang sample size, pag-compute nimo gikan sa 120,000, you came up with a result of 12,000. Meaning, out of 120, 12,000 ra imong kwaon nga respondents. 12,000. Gikan sa 120, 12,000 ra imong kwaon. Pagkahuman, in order to identify, like, kabalo ko nga 12,000 ang kwaon ma'am, pero pila ka book akong kwaon per branch, knowing nga 5 man ka book branch sa akong kompanya. Di man ko pwede mo kuhag 12,000 gikan sa Washington niya. Luoy kayo ang mga branch sa New York to Kansas, wala sila chance sa mapilian. So, how will I know how many employees will I get from each branches that will include in the 12,000 sample size? So muna to siya ang stratified random sampling no. Ato arang i-divide ang sample size which is 12,000 kay 12,000 raman imo ang kuon as respondents. I-divide nimo siya sa 120 meaning total population sa imong mga employee sa kompanya nimo.
So pag divide nimo ana class 0.1 ang answer. Imo na siyang i-multiply kada population sa each branch. So 0.1 man tong answer di ba kay gi-divide na to ang sample size nga 12,000 sa 120. Mukuha kag answer nga 0.1, 0.1. Ang 0.1 class i-multiply nimo kada branch nga population. So 0.1 times 20,000, 0.1 times 26, 0.1 times 19,000, 0.1 times 38, 0.1 times 17,000. Okay? So multiply na nim ayaw itingob ha, i-multiply tagsa-tagsa. And you would get a result of this. So gi-multiply man ako 0.1 sa branch sa population branch sa Washington. So naka-come up kog 2,000. Ni-multiply na ko ang 0.1 which is the result of this, no? Gi-divide na ko silang duha. Gi-multiply na ko 0.1 sa branch sa New York. So ning come up ko ang result of 26. Sa New Jersey, same, no? 0.1 times population sa New Jersey which is 19,000. So I came up with a result of 19. Sa California, 0.1 multiplied by the population of 38,000. So I came up with a result of 3,800. And then sa Kansas, 0.1 multiplied by 17,000 na population sa Kansas. And now, naana ko yung result of 1.7. So, muni ang pila ka empleyado nga ako ang kwaon para maabot og 12,000. Kay mura man ni ang ako ang mga number of employees nga kwaon sa akong survey. So atong i-add kung sakto, no, ang atong gibuhat. So 2,000 plus 26, diri mo mukan ha, mo base. 26 plus 19 plus 38 plus 17. Okay, kung nag-compute mo sa yung calculator, you will get a result of 12,000. Which is mo man ni ang amount sa inyong sample size, di ba? 12,000 naman inyong kaon nga respondents. Meaning sakto na pag-distribute, mukuha kag 2,000 ka tawo sa Washington, 26 ka tawo sa New York, mukuha kag 19 ka tawo sa New Jersey, 38 ka tawo sa California, and 17 ka tawo sa Kansas. These are from your different branches so that it will be a total of 12,000 tanan, which is your sample size. So, ana ra na siya, class. Nakasabot ra. Hello? Yes, dam. Magpa-compute ko ninyo akong lantaon kung kabalo budget mo. Tagaan ta mog activity unya. Simple random. Simple random. Systematic. Og koan. Sloven's formula. So kaniha koan ni siya, sampling technique ni. Para kabalo ka pila kabuk ako ang kwaon per branch. Okay. Any clarifications for stratified random sampling? Okay, so let's continue. It's almost ano. Let's continue with the other type of sampling technique, ha, which is the clustered sampling. Ang clustered sampling is quite similar to stratified, but the only difference lang is heterogeneous si they call this heterogeneous si stratified while homogeneous si cluster. So ato ibutang. 'Di ba kadamdum mo sa stratified random sampling gi-divide siya gi-divide siya according to branches. Kung mag-stratified ko sa eskwelahan, ako siyang i-divide according to strand, ABM, TVL, UMS, STEM. Ang sa cluster ug stratified class, ako na lang illustrate na para dali kay na may explanation sa PowerPoint pero para madali ta. Ang sa what do you call this?
Ang sa stratified class is gi-cluster siya according to certain groups like branches baron sa imuhang mga tindahan or section baron sa klase, no? Or igrupo nimo sila according to age or according to barangay. O, tibutang no? Igrupo nimo siya according to barangay or according to section or according to branches, no? Like kani siya San Carlos City branch, Calatrava branch. Ang nakalian lang sa cluster sampling class is tiningob siya per classification, per cluster. Mo tinatawag siya cluster, no? Take for example, imagine this one ha. Kanina ko ni ma-expand. Kanina ko ni siya ma-expand. Ay, hala. Wait lang to kay. Okay, nara. Example ha. Take for example, if you're going to get your respondents, kaya to ibutang, nag-compute na kaani no using stratified random sampling, you know how many are you going to get for each group. Like kabalo na ka nga, kada grupo mo kuha kag duha or tulo, no? Depende sa results sa stratified random sampling nga formula. Imagine the black dots here as the respondents that you will be getting. So, for example, kani siya nga grupo class, gidivide siya according to section, ha? Section 1, section 2 sa klase, no? So nagtudlo abi ka og grade 12 or atulay butang siguro grade 7. Nagtudlo ko grade 7, unya naay 9 ka book section sa grade 7. Natay section 1, section 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So section until section 9, no? So kada section na ay 9 ka book estudyante. Example ra na ha, 9. Kaning mga circle diri represents each student. Now, from your computation, you determine that you will be getting only 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Ito ba? 18. 6, 9. Lagi sa equal lagi. Okay, sakto de. Okay. So going back, no. So I'm teaching grade 7 and I have 9 sections in total. 9 ni sila. So per section na nino, imagine this as classrooms kaning mga dices. So you imagine these as classrooms kaning 9 ka book dagko nga squares, no. And in each classroom you have 9 students. So 9 ka book bata dire, 9 dire ka bata, 9. Now from your sample size, so you have sa ilang class kay nagsamok ako ang ambassador. Okay. Okay, so biskot eh. I-mute lang sana ako ay kadali ha kay sige panawag. Balik na, going back para madusudit-so ta. Ay hala. Dali lang jud kay nag
Okay, so let's go back ha. So I'm teaching grade 7. I have 9 students per section and I have 9 sections all in all. So 9 kabuk section sa grade 7, yan 9 kabuk bata. And then, ang total population nako class is 81. No, I have 81 students all in all. So itingob na ko tibuok section ha. Tibuok section nga 9 kabuok, I have 81 students all in all sa grade. Ay, kasamok eh. So sorry for the kung ano kay di kasabot ang kuang kuan ambassador nga instructionan mo regarding sa mong previous caravan. Putol-putol ko kay sige panawag niya. Di bisan dili mao ang yung instruction mahatag sa national office ba. Karon pa siya ka-update sa ako. So sorry. Ako lang gi off. Di mo gud ako siya pwede dili tubagon kay basin masayop siya og relay sa message sa national ba. Unya kay bisan diretso pod siya, so I have to re-instruct her again. So sorry. So let's go back. Again ha, I have grade 7. Wait, balik naman kong sulti eh. I have grade 7 students. 81, all of them, you know, they are divided into 9 sections, which in every section there are 9 students each. And then, since akong total population class is 81, hapitan ko sticky note diri ha para masabtan. Naapa mo, nakapaminaw pa mo nako. Yes, dam. Okay. So, kay naputol ko kanina no nag-multitask, not multitask but like switching attentions ra no kay urgent po to ang kanina. So, let's go back. No, total population ako sa grade 7 is 81 kabuk bata. And then, akong sample size is 18. Example ra na ha. Di pa ni accurate. Wala pa na ko ni siya i-compute sa Slovene. So, example ra na 18. Total population, 81. Sample size na ako is 18. Now, if I'll be using stratified random sampling, just like what we did earlier, where we compute them for each branches, no? I will be getting like 2 students in each section. Like for example, no, duha ka bata section 1 until section 9. Pero kung mag-cluster sampling ko class, kay imagine kaning dots as children and the black dots represent the student that I will be getting to be part of the 18 sample size. Kay 18 raman ka bata akong kwaon out of 81. So 18 ka bata no kaning duha ra ka bata kung kaano 1 2 nya random pa jud kung kabantay mo sa placement class kada classroom lain og pagpili dili pasunod no nga first two children no you pick them randomly like the second child and then the last child akong kaon sa section 1 diri is alternate diri is padaya like kuan ako ano kanang random picking jud ang stratified and everyone in each section has an equal opportunity to be chosen. Okay? Tanan sila. Kani. Okay. So, tagduha-duha kada section, picked out randomly, and they will comprise of the 18 students sa kung sample size. Sa cluster sampling, on the other hand,
I do not give equal chances to all of them. Meaning, mupili ra kog section nga ako ang kwaon as respondents and tingob sila. Lahi diri nga tagduha-duha ra, dili jud tanan mapili kada section, kani kay tibuok section sa mga bata akong gikuha. Parehas pud ani no timbuk section. Yang ubang section walay representative gikan sa ilaha no kay gikuha naman ako diri. Duha ka section will make up the 18 sample size nga estudyante. So, that's cluster. Tiningob nga pagpili, no? Sa stratified, para sa totong gipakita nato kanina class, nga kada branch na equal chances. Kung mag-cluster sampling ko diri nga example class kani nga branch, akong kwaon ra sa 12,000 is gikan na sa Washington branch or diri sa Kansas kay duol-duol sa 12,000. Okay? Nakuha ra ninyo. Kasi nakalian stratified o cluster. Yes, dam. So, yung ana na siya class, na wala siya equal nga pagpili. Tingob siya. Unlike diri nga, kada section ha, na chance ninyo nga makuha mo each. And then, sa cluster kay, tingob siya. So, kung kinsa to nga section mapilian, mura to yung respondents. Abang section, walay tsansa. Wala sila wala sila tsansa mapilian. Kay gitingob nimong duha ka section og pili. Dili kay katag. No? Para sa pud ani. So kung ako mag-cluster sampling ko, akong kwaon ra nga respondents kay ang sa Kansas tanan kay naara may 5,000 nga sobra. Ang uban wala, walay chance sa mapilian as respondents kay 12,000 naman akong kwaon. Okay? So mo na ang cluster. Okay. So we are done with probability, no? Si probability ra ang lisod-lisod class actually, no? Abot na ta sa non-probability sampling. Extend lang kung gamay nga time. Si non-probability sampling class is quite easier compared to probability, but it depends sa gano. Di man ta pwede ka pili, katuro ko sa sayon kay mga na kong ginahan, no? Again, magdepende siya po na siya sa type of research. Ay, hala. Magdepende na sa type of research nga imuhang gi-conduct. Dili makakapili og sampling method. You have to consult the statistician unsa nga klase nga sampling method ang angay sa imong study. So, we're done with this. Ito mag-multi-stage and multi-phase kayo. Maglabad na po yung ulo. Ari nata sa probability sampling. So, probability class is you don't pick them randomly. It means that you decide who are your respondents based on your convenience, based on its purpose, and based on your quota. Meaning, kung pila rin mong kinahanglanon. Ma'am, mogamit siya punta og sample size, ma'am. Yes, mogamit siya punta og Sloven's formula to get the sample size. The difference lang is ang pagpili. Pagpili ninyo ani class, pag gusto na mo. For example, mopili ka sa probability sampling depende sa imong purpose. For example, if my study is about cybersecurity, kinsa man ang angay dira nga i-respondents. So, ang respondents na ang mga IT professionals. Ikaduha, mukuha ra po kag sample size. Yes, dai, mukuha ra po kag sample size. Ang pagpili ra ang malahi. Sama ka mong iro. Okay, so, for example, cybersecurity akong study. O niya, I have 1,000 kabuok IT professionals nga gusto na ko na respondents. Dili man ako pwede ko ang tanan 1,000 kabuok, no? So, mo-compute ko sa sample size. Sloven's formula rin siya po na akong gamiton. So, out of 1,000, siguro naa sa mga 800 or 700 kabuok respondents akong kwaon. So, mugamit rin siya po og Sloven's formula. Kaso, unlike sa probability sampling na pa other formula other than Sloven's, diri wala. So for example, purposive sampling. Ang purposive sampling is based sa purpose sa imong study. Para sa ako class no, I utilize purposive sampling sa kuang study. Ngano man, my study is about maestrism. Of course, dili man ko mo survey sa mga maestra.
Di mo ko mo survey sa mga doktor. Mo survey ra ko sa mga people involved in the tourism industry, specifically in the events industry. So kinsa man na sila? Events manager, like events company, tour and travel agencies, kay sila man ang mo kanog itinerary no for travel, hotels, LGU, no, which is the City Tourism Office. Pa? So, sila ako ang kuha nas respondents. Purposive na siya. Kaya nga naman, mukuha kag respondents nga mo fit sa purpose sa imong study. If you're studying about medicine, then you're going to get respondents that are experts in the medical field, such as doctors, nurses. So, mo na siya ang, convenience man eh, mo na siya ang purposive sampling. Kaya niya, ka na siya event sampling. Dilan ta mo dwell ani. Ito siya ang purposive sampling class. Pero mo gamit siya matag Slovene ha kay non-probability. Kay for example, mayroon ka, ma'am ko ano ko mga doctors. Kay sila man ang mo fit sa akong study kay medical related man sa medical field ako ang study ma'am about man medicine. Pangutana pila ka book imong kwaon. Oh. Yeah, pila man ka book doctor sa San Carlos. Ang kabuk ma'am 80 ka book. Sample ra ha, 80 ka book ma'am. O di yung po nimo pwede ko ng 80 ka book tanan no, pero mag-sample lang guro ta. Gamit kag Slovenes. Pero again ha, naay times nga dili ta mo gamit og Slovene, naay times na depende sa kadaghanon sa respondents. If sobra na gani kadaghan, Slovenes ta. Okay, that's purposive. The second one is convenience. O ni, convenience sampling. Ang convenience sampling class is, for example, I have a study on determining the buying preferences of mall goers. Kanang mall goers, kanang magtog mall ba? Magtog Gaisano, magtog SM. Ngayon kung makabalo, unsa ilang mga buying preferences. Muna kong study, no? So, magtog ko sa mall, ikaabli niya alas 10 or 10:30. Unya, based man sa ako ang pagkuha sa sample size, kay mukuha na ko no ko og kuan, 800 ka buktawo. Based akong sample size, kanang Slovenes formula ko. So, mutambay ko sa mall og 8:30, kinsa to ang mga tawo nga mosulod sa mall, ako ang tagaag survey questionnaire. Maabot na gani nag 800 ka buok ang ako ang na interview or na tagaag survey, muuli nako. Ana no. So that is convenience kung kinsa ra to ang mulabay, kung kinsa to ang muagi, kung kinsa to imong maabtan, mura to sila ang mga respondents nimo. That's convenience. Para sa gunang mo kuan ka, mo survey ka sa mga tao sa San Carlos City unsay lahang kung for example ha, unsay lahang perception sa vaccines atong ibutang. Unsa ilang perception sa vaccine, positive ba or negative? Nya, atoy ibutang ang population sa San Carlos City 15,000. Nya, ning compute ka sa Slovenes formula to get the sample size, nabal-an nimo nga out of 15,000 mokuha ra ka og naa sa mga 5,000 ka tawo. So, nakay usa ka semana para mo kolekta og mga survey questionnaire no gikan sa imong respondents. So 5,000 out of 15,000 imong kwaon no. Adto kag plaza class kung kinsa to yung moagi sa imong atubangan, moagi ni sa imong kuan no. Kung kinsa to sila class imong makit-an, mo ta imong tagaan og questionnaire. Sa usa ka semana nga gatambay ka sa plaza, maabot gyud siya 5,000 ka book na imong natagaag survey questionnaire. And ning answer pud sa survey, muuli na dayon ka. That's convenience sampling. Kung kinsa rin mong maabtan, kinsay mo duol nimo, no? Kinsay ang imuhang matagaan, mo imong mga respondent. Unsay setback ani? Setback ani classes again, this do not provide equal opportunity for everyone to be a respondent. Kay what if kato di ang mga uban nga respondents ka wala ning labay sa imong tubangan, no? Or katong mga respondents nga dili na makaabot nimo kay naabot na ka sa quota. But you did not give them an equal chance. So same good to sa mall, di ba nga? Ning tambay kag buntag, naabot na og kanang mga naabot og pila to yung mga respondents, nalimot anon ko. For example, naabot na og 1,000 or 500 kabuk imong respondents.
nya ning uli na kaog hapon. Ang katong mao pa paglaag gini kagabi dili na nimo sila ma-surveyan, no? So dili siya equal. Pero at least it's convenient. From the word convenience sampling, no? Kinsaray naa dira, no? Kinsay magian nimo, kinsay mong maabtan, mo na siya. Nakasabot ra class sa difference between sa purposive ug convenience. Yes, Dam. Okay. So proceed ta sa sunod, no, which is ang quota. Wait lang. Snowball sampling. Ang snowball sampling class is different because ito ibutang ha. Manugo ka sa imuhang mga respondents to recruit more respondents mo ng snowball, no? So, for example, may interview kog mga fraternity members sa university. Ya di mo ko kaila kinsa mga fraternity members, 'di ba? Ang makaila ra is ang ilang co-member. So kung buhaton is, may interview abi ko sa kung kaila nga classmate nga frat member. Uy, i-interview ta mo survey ta mo kay among study is about frat members man. Ikaw di ba frat member man ka? Kuha mo siya. Imo siyang tagag-survey questionnaire. Pag survey nimo sa iya ha class, mo ni ka, huy, kinahanglan para ba ko og 20 pa ka buok respondents, pwede ka ka-recruit sa imong mga kauban na pwede nila ni ansiran ang survey questionnaire. O, sila na po dito, ang mo, ano ba to diri ang example sa snowball? Sila na po dito ang mo recruit. Anong convenience ay, pinsara ang iyang maabtan. Wala man. Man ang kuan ay snowball. Meron siya og kanang network og style ba? Wala ka ila sa mga frat members, so mura inon ang katong imong interview nga, "Uy, palihog ni ako og hatag ani sa imong mga kailabi nga frat members pod kay mao ni akong survey." Manang snowball sampling. Hatag kog sample ha. Okay, so mao ni siya no ang snowball sampling. So ikaw as a researcher, nakay duha ka book respondents ki tagag survey, nya sila pong duha mo paingon nga sige recruit more kay I need more respondents. So mo na matabo no. Recruit ra. Para saan ni? So sila mo recruit na pud sila. That's snowball sampling. Okay? Dayon we have quota sampling. Ang quota sampling class is different. No, ako nagamit ko quota sampling. Ang quota sampling is if pila ra ako ang need. Like para sa ko ano, wala mo ko ni undergo Slovens formula no to determine pila kung kaon kay gamay ra man no, pila ra man nakabuk empleyado sa City Tourism Office, 11 ka buok. So hutdon ako sila tanan no nya. Ang quota ra ana is dapat makaabot kog 400. Masking pila ka book ako ang kwaon nga tourist, nga tour and travel agency, masking pila na sila no, dili man sila equal ang pagpili no, kay pila ra man na ang tour and travel agency diri, gamay ra man. Events company, wala man jud kay ta events company diri, pero naatay ka ng mga nag-manage og events no, personal Sir Sunny. Events companies like nila ni Sir Sunny no nga ga management og events sa San Carlos. Pila naman na sila ka buok class, so di na ako mag-Slovens kay gamay raman sila. Yang sa tourist, gitagaan ako quota sa panelist ko. Okay, daghan mag-tourist sa San Carlos, kuha lang 300 ka buok. Oh, that's quota, no? Makabot ka sa quota, then you're done. Meaning, gitagaan na ka og quota, pila ka buok imong kwaon, then mura sa imong kwaon. And without the use of Slovens na sometimes, no? So, ang quota sampling usually is intended for if the participants are too big to get a sample size of or too small. Nga duha ra sila ka buok, tulo ra, lima. Di na ka mag-Sloven formula ana kay lima ra man sila ka buok, hutdan na lang na sila. Okay? So mo na ang sa quota sampling. Nara kay certain quota i-meet din, okay na ka. No.
tagaan na kanila og kanang kuan nga, ay dili man pud nato ma-measure ang tourist, 'di ba? Kay daghan kay turista sa San Carlos, uy lapas pa siguro na sa 5,000 no kung atoan ang huna-hunaon. Kay ang atoang tourist arrivals mao ni siya. So magkota lang ka, quota bra 300 ka book imong kwaon. Na-apply na siya sa senior high no nga daghan man kaayo og mga consumers coming in and out of San Carlos City no naman putay mga consumers outside of San Carlos City na taga Calatrava, taga Toboso. So what they did is nag quota sampling ra no na sila quota of 100 ka book respondents sa San Carlos, 100 sa Calatrava, 100 sa Escalante nga ilang i-meet. Okay? So mora na siya. So, that's quota sampling. Okay, so nakasabot. Mura man na tanan ang sampling techniques na to. Dayon, please do not leave kay mag-meeting ta regarding sa ato ang webinar. Saan na to? May mga pangutana regarding sa sampling techniques. Muna to siya, humana ta sa sampling techniques, no? Muna to ang for non-probability, convenience, purposive, quota, snowball. No, upat na sila kabuok for non-probability sampling. For probability sampling, naapot tayo upat, no? We have simple random, itong paroleta, no? Systematic, katong per interval, and then ang stratified random, which is katong per cluster, no? Per branch sa company. Then gitagsa-tagsa itong compute. And then we have the cluster. Ang cluster is tiningob, no? And not picked out randomly. Okay? So those are different kinds of sampling techniques in getting who will be your respondents, no? Based also from your sample size. So you will just ask Sir Abiliar what is the appropriate sampling technique for your study once you are done with your survey questionnaire and partial nga part sa inyong chapter 3. So again, your survey questionnaire na deadline will be until tomorrow. And then once you submit that, I will check it and then hopefully on Monday, kabalo na to si Angeli o si Angeline kay katong wala pa kasulod ang uban kanina, nag-instruct na ko nila unsay iingon kay Sir Abiliar, unsay ipa-check kay Sir Abiliar. Katong gilista mo na to siya, no? For the others, just review this video na sa pinaka first part sa video nako. Okay? So, I think that's it, Raman. Any questions for sampling technique? Hello? None? Wala daw. Okay. So, since that is done, I will just stop recording lang kay this is intended for research. You will have a meeting with regards to your task no on Saturday. So,